Ginsam na nimo? Ha? Pagkatog nimo? Pagkahiligag manok na buyan tanan ay. Buyin na kaw. Kay luoy kayo. Kaw. Imo nang grisling ay. Buyin na. Tagbaw ka mama do, kupot-kupot ka manok. Wala ka na. Sampaan juga mama ni mo ron. Nagibundak. Ayaw nak. Luoy kay nabibi na. Wana gituka na. Wana. Yun sa naman ni mo. Imo naman gituka. Wana namatay. Nagituka. Ayaw. No. Ayaw nak. Ndo tagtoy ko nimo be. Ang chicken man ni Papa. No. Ala, gisod do plato. Iyari butang kata. Oh. Okay, eso tayo. Na. Ana, ala. Ndo tagtoy ko nimo. Pabatog. Oh. Na wala man si mama di magduha tag chicken. Dagan. La ka na. Dagan. La. Nah, ito na, chicken ay. Dali na, amin na chicken. Amin na. Oh, dara, dali. Nabuyan na. Buyan na, dara. Luod pa. Asa mo na? Buyan na eh. Nawan na, napakong na. Dara. Dara. Nato na pagkanon chicken na. Pagkanon to na. Kay wala na ikaon. Nato lawgan na. Tara na. Ha? Nawan na. Nagiunsaw na nimo? Nawan na sudan gyud na ron adobo. Ayaw, mamatay. Ayaw ba? Awan na gituka. Patay na gyud. Ayaw.